automatic ba ikaw nga sad-an kung makadasmag og motorsiklo? Maunay ato ang madunggan nga og makadasmag gani ka og motor, ang imuha four-wheel drive nga sakyanan og makadasmag kag motor bisan pa og dili ikaw mo sad-an, ilhon kas balaod nga sad-an. Sakto ba na? Dili ka na mo sakto. Dili automatic nga sad-an ang makadasmag sa motorsiklo. Sumapa sa Article 4 o Article 365 sa Revised Penal Code. Ang tao mahimong makahimo og krimen kung intentional, gituyo. Ikaduha, og dunay negligence, dunay paginanghag. Busa, kung wa tuyua ang pagdasmag, unya walay negligence, dili ikaw obligado nga mobayad sa danyos sa motorsiklo nga imuhang nadasmagan. Hinuon ang motorsiklo pa nga nadasmagan kay nagdanghag, mao pa hinuon ang makabayad dinha nimo.